Saan duga? Ay, Hello. ay, partner! Gani naa mo. Asa mo paingon? Ito, dami. Lahan kay kami kunon. Ah, maayo kay na ko ipa-challenge niyo, okay ba ninyo? Sa ba? Sa ba seryoso ba? Kailangan ni ma tubag yun yung challenge. Pungutana ni siya. Nagpungutana ba? Ah, din tubago na mo. Sige. Ay, kamo, okay ra ba ninyo? Okay ra salamat na siya. Ikaw, kung sabi, okay ra ba? Ah, okay. Matagdaan di ay. Kung okay ra ninyo, kung dili, kung di mo katagna, simot mo sa akong kuha, ilok. Ha? Ilok. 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 Basa. Kaya kung mo challenge ka eh. Nya pila pe kuan mo ana, yung kwarta Kung dili, kung makatagna mo, libre na mo ugma og sa galon. Ah, Sigalon. tara. Sigalon. Tuba. Tuba. Oh, sa galon ba? Okay ra, okay ra, okay ra. Okay. Wala po tanan na ni. Kisa may muna. Kaya kamo kamo tulong mo tubag na. Kamo tulong? Oh, kamo tulong. Ah, sige. Kinsa may bayanin sa dagat? Yanis dagat. Iyo. Sakto iyo. Iyo. Iyo po dakwa kay dako. Dako ba nang Bayanin sa dagat na ha kasi Bayani, pinaka bayani. bayani sa dagat yun. Ah, pawikan ako, pawikan. Uwi ka mo. Mo. kuan. Iyo mo na? Iyo. Iyo. Iyo ya. Oh, iyo ya. Mo. Wa. Oh, may buhaya po dagat na. Wala buhaya. Tubig ra na, tubig. Tulingan. Di, wala mo katagna. Unsa day pawikan bayani? Dili ang pinaka kuan sa tanan. Lapu-lapu. Lapu. Oh. Lapo, wa mo tagka. Bayani man di mo. Bayani man ang lapu-lapu. Ay na. Sakto mo tulki Lapo. lapu-lapo. Di, sa to. Bayani ba sa lapo? Sa to na simot kami ilok ko na. Asa mo tamo? Timot, timot. Ah, buwak. Timot. Buwa kayo. Ka kajuduran. Wa ako lang magkapalit. Ah, kato. Bago ni kapalit. Pasimot pag ura. Last chance na eh, pumunta na na. Kaya na, kaya na. Kaya na, kaya natubag mo ninyo, last chance na eh. Oh, tama Oh na. shit. Here we go again. Kaya na eh. Tigtog na ani, kuha na eh. Masay bahaw. Masay bahaw. Tagna ah, tagna ah.